Ano'y kulim lasot dabar ni gid haimit ilabiad haimit. Kaya wala kita'y mahimog batok sa mga pulong sa kamaturan kundi sa pagdapig sa kamaturan. Shabbat Shalom kanatong tanan. Shabbat Shalom sa tanang mga Israelita nga napatlaag sa tibuok Pilipinas. O Shalom Alino wi alkol ni Israel. Ang kalinaw manakanato o sa tibuok Israel. Barok haning siya. So dalaygon kayo nga dunay, nitagnas kagabion maigsuon. Ani ano sab kita so sa kampong mensahe alam nini nga Shabbat. So ang atong topic ron kinsa ang Hebreo o ang ilang kaliwatan. Sa Genesis kapitulo 10, 21 ngadto unahan, si Shem ang magulang ni Yapet. Mao ang ginikanan sa tanang Hebreo. Manina si Shem ang magulang ni Yapet, mao ang ginikanan sa tanang Hebreo. Ang mga lalaking anak ni Shem mao sila si Elam, si Ashur, si Arphaxad, si Lod ug si Aram, nga mga Aramayko, nga maoy mga ginikanan sa mga katawhan nga nagdala sa ilang mga ngalan. 23. Ang mga anak ni Aram mao sila si Uz, si Hol, si Giter ug si Mas. Si Arphaxad mao ang amahan ni Shelah, og si Shelah mao ang amahan ni Eber. Ang Eber nagkahulugan nga Ebre. Sa ato pa Hebreo. Ang Ebre mo nay Hebreo sa kanang gitawag tog Hebreo. 25. Duha ang mga anak ni Eber. Ang usa gingan nagpilig kay sa iyang panahon ang katawhan sa kalibutan na bahin man. Og ang ngalan sa iyang igsoon mao si Yoktan. Duha ang anak ni Eber, si Peleg ug si Yoktan. Timan inyo na. Si Yoktan mao ang amahan ni Almodad, Silap, Hasarmabet, Yera, Hadoram, Usal, Dekla, Obal, Abimael, Shiba, Ofer, Habela og ni Yobab. Kini si Shiba, Ofer ug Habela mao ni ang ilang giingon nga Pilipinas. Ang Hebreo sa Oriental. O Oriental Hebreo. Mao ni ilang giingon sa mga Operians. Nga kini si Shiba, si Ofer ug si Habela mao ni ang ilang giingon nga mao ni ang Pilipinas. O ang Hebreo sa Oriental. So silang tanan, palayon ta silang tanan mga anak ni Yoktan. Manin ha, or Joktan sa English, si Yoktan. Ang yuta nga ilang gipuy-an nagsukad sa misa, paingon sa Sipar, sa Kabukeran, dapit sa Silangan. Dapit sa Oriental, Silangan. 31. Mao kini sila ang mga kaliwat ni Shem nga nagpuyo sa ilang mga nagkalilaing mga kabanayan o kanasuran. Ang matag usa ka pundok maoy may kaugalingong pinulungan. So, kung ang Pilipinas nga mao ang Ofer, matod pa nila, mao pa ang Oriental Hebreo, nganong lain-lain man ang atong mga dialect. Nganong lain-lain man ang atong mga pinulungan. Naay Cebuano, naay Ilonggo, naay Tagalog, naay Ilocano, naay Chabacano, naatay Surigao, naay Bulanon, etc. etc. Napay mga waray. Kinsa man gayod ang Hebreo nato ani. So man ay pangutana. Kung akong balikon, kung ang Pilipinas mao ang Ofer, mao pa ang Oriental Hebreo, nganong doon naman tayo nagkalinlaing mga dialect. Asa man yun ang tinuod nga Hebreo ani? Ang Cebuano ba? Ang Tagalog ba? Ang Waray ba? Ang Karaya ba? Ang Ilocano ba? Ang Chabacano ba? O ang mga manubo ni Tibo ba nga sultihan dito, mga manubo nga sultihan sa Mindanao? Kinsa man yun ang Hebreo nato ani? Puro man tanyas Pilipinas, mao man kani ang Ofer, mao man kaning Oriental Hebreo. Anitas 32. Kining tanan mao ang mga banay sa mga kaliwat ni Noe, sumala sa ilang tagsa-tagsa ka mga kaliwat og nasod. So, kinsa aning duha, Yoktan og Pilig ang gipilig. Hinumdumi nga si Shem nanganak kang Eber. Eber nagkahulugan og Ebre sa ato pa Hebreo. Nanganak si Eber kang Yoktan o kang Pilig. Karon
Kinsa man gyud aning duha, Yoktan o Pilig, ang gipili nga nagdala sa kutay sa kasaysayan. Ang nagdala sa kutay sa kasaysayan sa mga Israelita o mga Hudyo. Muna'y pangutana na ko maigsoon, balikan na to ng pangutana ha. Timan inagmayo. Kinsa man gyud aning duha, ha? Kinsa man gyud aning duha, Yoktan og Pilig mga igsoon. Ha? Ang gipili. Kinsa aning duha ang gipili nga nagdala sa kutay sa kasaysayan sa mga Israelita o mga Hudyo? Si Yoktan ba o si Pilig ba? Manay timan-an nato nga pangutana. Laktod ta sa Genesis kapitulo 11 versikulo 10. Giingon dire. Mao kini ang mga kaliwat ni Shem. Duha ka tuig human sa lunok, sa dihang usa na kagatos ka tuig. Si Shem nakaliwat siya lalaki nga si Arphaxad. Unya nakaabot pa siya og laing 500 ka tuig og nakaliwat pa siya ubang mga anak. Sa 35 na ang panuigon ni Arphaxad, nakaliwat siya lalaki nga si Shelah. Unya nakaabot pa siya og laing 403 ka tuig og may lain pa siyang mga anak. Sa 30 na ang panuigon ni Shelah, nataw ang iyang anak nga lalaki nga si Eber. Balik katang Eber man ini. Eber akong balikon nga nagkahulugan nga Ebre, nga sa ato pa Hebreo. Sa 15, human mataw si Eber, nakaabot pa si Shelah og laing 403 ka tuig og may lain pa siyang mga anak. 16, sa 34 na ang panuigon ni Eber, may anak siyang lalaki nga si Pilig. Si Pilig ang hisgutan. Wala na hisguti diri si Yoktan. Si Pilig ang hisgutan. Human mataw si Pilig, nakaabot si Eber og laing 430 ka tuig og nakaliwat pag ubang mga anak. 18. Sa 30 na ang panuigon ni Pilig, nakaliwat siya lalaki nga si Rio. Human mataw si Rio, nakaabot pa si Pilig og laing 209 ka tuig og nakaliwat pag ubang mga anak. Sa 32 na ang panuigon ni Rio, nakaliwat siya lalaki nga si Serog. Wa na hisgote ang ngalan nga Yoktan or Joktan mga igsoon. Human ini nakaabot pa si Rio og laing 207 ka tuig og nakaliwat pag ubang mga anak. Sa 30 na ang panuigon ni Serog, nakaliwat siya lalaki nga si Nahor. Human matao si Nahor, nakaabot pa si Serog og laing 200 ka tuig og nakaliwat pag ubang mga anak. Sa 29 na ang panuigon ni Nahor, nakaliwat siya lalaki nga si Tera. Human ini nakaabot pa si Nahor og laing 119 ka tuig og nakaliwat pag ubang mga anak. Sa lapas na sa 70 ang panuigon ni Tera, nakaliwat siya mga lalaki nga si Abram, si Nahor o si Haran. Dinhi mga igsoon, wala na gayod hisgote ang ngalan ni Yoktan. Ha? Sa ato pa, dili si Yoktan ang gipili, kundili si Pilig. Sa ato pa, ang kaliwat ni Yoktan nga si Ofer, Sheba o Habila, wala pilia. Ang gipili, mao si Abram nga kaliwat ni Pilig. Inumduman nato na mga igsoon nga ang adunay pagmupili sa usa ka tawo, dili laras ang mga anak-anak pilion. Sa diyang gipili niya si Abram. Nanganak si Abram kang Ismael o kang Isaac. Kinsay gipili? Si Isaac. Yitzchak, wa pili as Ismael. O niya sa diyang si Yitzchak, nanganak og duha, kaluha, si Jacob og si Esau. Wa gyapon pili ang duha. Usa ra gipili si Jacob ra, wala pili as si Esau. Ingon ana ba? Mosad ni sa panahon ni Eber, dili tanang anak ni Eber gipili. Wala pili as si Yoktan, kundi ang gipili mao si Pilig. Nga mao ang ginikanan nila ni Abraham. Anitas makaliwat ni Tera. Kay si Tera mao ang amahan ni Abraham. Wa na gyud may isguti ang ngalan ni Yoktan dire maigsoon. Wa na may isguti ang ngalan ni nila ni Ofer, Sheba ug Habila nga ilang giingon maong Pilipinas. Mao kini ang kaliwat ni Tera, si Abram, si Nahor ug si Haran.
Si Haran mao'y amahan ni Lot. Og si Haran namatay dito sa iyang lungsod nga natawhan nga mao ang Ur sa Caldea. Samtang buhi pa ang iyang amahan, nangasawa si Abram kang Sarai. Og si Nahor nangasawa usab kang Melka, ang anak ni Haran nga amahan usab ni Iska. Walay anak si Sarai, kay dili man siya makapanganak. Gidala ni Tera ang iyang anak nga si Abram, ang iyang apo nga si Lot, nga anak ni Haran, o ang iyang umagad nga si Sarai, nga asawa ni Abram, og mibiya sila sa syudad, sa Ur sa Caldea, og mipadulong sa yuta sa Kanaan. Nahiabot sila kutob sa Haran, og mipuyok sila dito, og namatay si Tera sa panuigon nga 205. Karon mga igsoon, si Abraham wala sa linya ni Yoktan. Iman ina, anhi siya sa linya ni Peleg. Si Abraham mao'y amahan ni Yitzchak or Isaac, og si Yitzchak mao ang amahan ni Jacob, Israel. Ang makalilibog ani mga igsoon kay ang mga Operians heritage moangkon nga sila kuno makaliwat ni Yoktan nga ginikana ni Ofer. Di ba? Nakadungog ko ana sa ilang segment nga moangkon sila ang Operian heritage, moangkon sila nga mga kaliwat sila ni Yoktan ang ginikana ni Ofer. O moangkon sad sila nga Jacob Israel daw sila. Di ba? Duha ang ilang giangkon. Moangkon sila, muna makalilibog kong gingon kay moangkon ang Operian heritage nga kaliwat sila ni Yoktan, kaliwat sila ni Ofer, unya moangkon sad sila nga Jacob Israel daw sila. Di ba makalilibog yun mga igsoon? Kay ang Jacob Israel kaliwat biya na ni Peleg, og dili kaliwat ni Yoktan. Nga anong naduhaman? Moangkon mong kaliwat mo ni Yoktan, kaliwat mong Ofer, unya moangkon sad mo nga Jacob Israel mo, nga unta nga kanang Jacob Israel kaliwat man na ni Peleg, dili man kang Yoktan mga igsoon. Sa akong pagtuo, ang Operian heritage mura di ay ni sila og mga kwaknet o mga kabog mga igsoon. Nga naman, duha ang identity nga gidala nila. Duha ang ilang gidala nga identity mga igsoon nga gidala kay moangkon sila nga sila mga ilaga, mao maning mga kabog o kwaknet. Akong balikon, ang mga Operian heritage mura di ay ni sila og mga kwaknet o mga kabog mga igsoon. Nga duha ang identity nga gidala kay moangkon nga sila mga ilaga ug moangkon sad nga sila mga langgam. Di ba? Katawanan na siya mga igsoon. Unsa man di ay ang istorya aning mga kabog. Dili man god ni sila mga igsoon kining kabog ba kwaknet, dili man god ni sila mobayad og buhi sa yuta kay kuno langgam sila. O kung panilngan sila sa taga hangin og buhis, dili sad sila mobayad og buhis sa kahanginan kay kuno ilaga sila. Mao na nga dili sila makolektahan og buhis kay duha ang ilang pangangkon. Muna nga sa una di ay kanang mga kwaknet mulupad ng adlawan, istorya ra niya. Mulupad og adlawan niya karon kay di naman mobayad og buhis, motonggok doon sila sa uwak. Pamatyon sila sa langgam kung makitaan. Muna nga mugabiin na sila mulupad. Di po sila kakamang-kamang siyuta kay gukdon po sila sa mga mananap sa siyuta kay di lagi mobayad og buhis. Duha ang ilang identity nga gidala. Mudala sila dagway nga identity nga ilaga, mudala sila identity nga langgam. Mao ni ang kwaknet. Mao na ang mga Operians. Mao na ang mga Operians heritage. Angkon sila nga Yoktan silang kaliwat, Ofer kuno sila. Pero moangkon sa sila nga Jacob Israel kuno sila. Di ba? Makalilibog. Nga kung imong basahan ng Biblia, kining Israel usay amahan ginikanan maos Peleg. O kinis Ofer si Yoktan. O kanas Yoktan o Peleg magsuo na. Nya kanang duha man ang imong angkonon. Unsa man gyud mo oy? Pag sure mo diha mga Operian heritage, kang Yoktan man gyud mo o kang Peleg man gyud mo. Pag sure mo oy in taon, mga kwaknet mo
o mga ilaga ba mo? Mga Operians Heritage. Ako lang ning pangutana ninyo, ha? Ay lang mo kasuko. Usbon ako ang pangutana. Mga kwaknit ba mo? O mga ilaga ba mo? Mga Operians Heritage. O, klaroha ang inyong identity. Jacob Israel ba mo? O Operians ba mo? O kaliwat ba yun mo ni Yuktan? Pag-sure mo sa inyong doktrina. Pag-sure mo sa inyong pagtuo. So, anita sa issue sa three wise men, mga igsoon. Katong three wise men nga miadto sa Jerusalem aron pagsimba sa Misaya nga nahimugso dito. Ingon nila nga kining three wise men matod sa Operian Heritage sa ingon nila sa Operian Heritage nga kining three wise men gikan daw ni sa Oper. Kay giingon man diha sa kasulatan nga sila gikan sa silangan or gikan sa sidlakan. So, dili ko nun matawag nga wise men kung wala sila magtura. Oh. Sa ato pa, sila mihukom nga kining mga Operians, sila mihukom mga Operians sa ato pa mga kaliwat ni Yuktan. So, mga igsoon pagkaturpe ani mga tawhana. Anong turpe? Hoy, wala mo mahibalo nga sa panahon nga wala pa mahimugso ang Misaya, napatlaag na ang Israel sa tibuok kalibutan. Pero moagri ko sa inyong giingon kaganina, sa inyong giingon nga dili ni matawag nga three wise men kung wala ni sila magtura. Yes, correct mo diya. Nagtura ni sila, pero dili mo makahukom nga kini sila mga Operians. Dili mo makahukom nga kung nagpuyo na sila sa Oper, nagpuyo na sila sa Pilipinas, Pilipino na sila. Kay ang mga kaliwat ni Jacob, ang mga kaliwat ni Israel, sa wala pa mahimugso ang Misaya, napatlaag na ang Israel sa tibok kalibutan. Maunang dili ka makaingon nga basta dire na nagpuyo sa Pilipinas, makaliwat na ni Yuktan. Ayaw mo pagsultihan na. Sa panahon pa sa mga propeta nila ni Yermiyahu Hanabi, nagkatibulaag na mga igsoon ang mga Hudyo o Israelita sa tibok kalibutan. Na? Sa nakita nato nga ang three wise men gitawag nga wise, meaning nagtuon sila sa Torah. Ngunit tinuod, di ko musupak niya na. Kay kung wala pa sila magtuon sa Torah, dili sila mahimong mga maalamon. Kay ang kaalam nga gisgutan diya sa Biblia ana alamang sa pagtuon sa Torah. Okay. O dili sad sila makaila sa bituon nga nagsinyas sa pagkatao sa Masyak kung wala sila magtuon sa Torah. Munang agree kay ko nga katong three wise men nagtuon to sa Torah, bisag gikan pa sila sa silangan. O kinsa man to sila mga igsoon? Kinsa man ang three wise men? Malagmit nga mga kaliwat kini sila ni Asher. Kay ang kaliwat ni Asher nga anak ni Jacob, usa sa 12 ka mga anak ni Jacob, si Asher, nahimong mga astrologers tungod sa ilang pagtuon sa Torah, sa dihang misulod sila sa partnership uban kang Sabulon. Nga maoy nagpatigayon diha sa kadagatan aron mo supply kang Asher sa iyang pagtuon sa Torah. Munang ilang mga partnership ni Sabulon og ni Asher. Og ang mga kaliwat ni Asher, mga igsoon, sumala pa sa kasaysayan, mga igsoon diha sa sa Kumas or sa unsa pa tong lain nga libro akong gibasa, mga igsoon, nga ang kaliwat ni Asher nangahimong astrologers. Maayo sila mutan-aw sa mga dagan sa bituon, sa dagan sa mga planeta, magkabasa sila na mohinungdan nga ilang natultulan kanus-a mataw ang Masyak dito sa Jerusalem tungod sa bituon nga ilang nakita. Kung wa pa sila magtuon sa Torah, dili sila kabalo ni ana. Og unsa may purpose nga maadto sila sa Jerusalem? Unsa may purpose nga ilho nila ang Masyak maoy na tao kung sila dili Israelita? Nagpasabot nga kini sila Israelita, dili ni mga Operians nga kaliwat ni Yuktan. Alang sa inyong kasayuran. Kay ang kaliwat ni Yuktan way kalibutan na abay Masyak magpakatao, kay dili sila ang gisaaran. Wala kanila ang Torah. Muna, sa Matthew 2:1, kining three wise men, mga astrologers ni,
kay nagtuon sa lihok sa mga bituon. Mga igsoon, dili mahitabo nga ang mga Operians, dili mahitabo nga ang mga Operians nga kaliwat ni Yoktan magtuon sa Torah. Di na mahitabo kay wala ihatag kanila ang Torah. Ang gihatagan sa Torah mao ang Israel, dili ang kaliwat ni Yoktan, dili ang kaliwat ni Oper, dili ang kaliwat ni Shiba ang gihatagan sa Torah, dili ang kaliwat ni Habila mo gitagaan sa Torah, kundi ang mga kaliwat lamang sa Israel. Salmo 147:19 ngadto 20. Matud pa diya, gihatag niya ang iyang mensahe ngadto sa iyang katawhan. Kinsa niyang katawhan? Ang iyang mga balaod o pahimatngon ngadto sa Israel. Asa niya gihatag? Ang iyang mensahe, ang iyang pulong, ang iyang balaod o pahimatngon, asa niya gihatag? Ngadto siyang katawhan nga mao ang Israel. Dili sa Pilipinas, dili sa mga Amerikano, dili sa mga Operians, dili sa mga Christians, dili sa mga Muslim. 20. Wala kini niya buhata sa ubang mga nasod. Tanawa, ang paghatag niya sa Torah, ang paghatag niya sa mensahe, wala niya ibuhata sa mga nasod. Wala niya buhata sa Pilipinas, wala niya buhata sa Amerika, wala niya buhata sa mga Muslim, wala niya buhata ngadto sa mga Operians heritage. Wala sila masayod sa iyang mga balaod. Unya, makaangkon di ay ang mga Operians sa Torah nga wala man di sila hatagi sa balaod. Wala na. Wala sila masayod. Matod pa sa Salmo 147:20, wala sila masayod sa iyang mga balaod. Ang Operians heritage, ang mga Operians wala masayod sa Torah. Ang mga Christians wala masayod sa Torah. Ang mga Muslim wala masayod sa Torah. So, kung saan man nila pagkahibalo, makaangkon dahil sila sa Torah, nga wala man sila hatagi. Roma 9:4. Ang sige ng Roma 9:4. Kay sila mga Israelita man. Kay sila mga Israelita man, dili mga Operians, dili mga Christians, dili mga Muslims, kundi sila mga Israelita man. Sila mga anak sa Elohim, o gipaambit sa iyang himaya, o naghimo siyag mga kasabutan uban kanila, o gihatagan sila sa balaod. Kinsa gitagaan sa balaod? Sila mga Israelita, mga Hudyo. Ila sa mga Hudyo ang matuod nga pagsimba, dili sa mga Operians, dili sa mga Kristiyanos, dili sa mga Muslims. Ang tinuod nga pagsimba, kung dili ila di ay sa mga Hudyo, mga igsoon, ang matuod nga pagsimba. O nakadawat sila sa mga saad sa Elohim. Sa ato pa, mga Hudyo maoy nakadawat sa mga saad sa Elohim, dili ang Operians, dili ang Christians, dili ang Muslim. Ang nakadawat sa saad. 5. Kaliwat sila sa mga patriarka. Ang mga Hudyo mao ang kaliwat sa mga patriarka, dili ang mga Operians, dili ang mga Muslim, dili ang mga Christians, kundi ang mga Hudyo mao'y kaliwat sa mga patriarka. O sa ilang kaliwatan na tao ang Masyak. Mo tong nakita sa mga astrologers nga ang Masyak dito gyud mataw sa ilang kaliwatan. Dito gyud sa Jerusalem, mo tong nangadto sila ang tulo ka mga three wise men kay ngano man nakasabot sila sa Torah, o nahibalo sila sa saad sa Torah nga ang Masyak mataw, o ilang nakita pinaagi sa mga bituon. Pinaagi sa sinyas sa mga bituon, na ilhan nila nga ang Masyak mataw, mo tong nangadto sila. Kaya mga kaliwat sila sa Israel. Mga Operians pa to, dito makabalo. Nga naman, wala magtuon sa Torah. Ang Elohim nga labaw sa tanan. Mato pa, kinsa man ning Masyak? O sa ilang kaliwatan na tao ang Masyak. Kinsa man ning Masyak? Ingon ni Apostol Pablo, ang Elohim nga labaw sa tanan, daygon unta hangtod sa kanturan. Amen. Mo nagdaghan kayong anti-Pablo nga mga Messianic. Daghan kayong anti-Pablo nga mga tao. Iglesia ni Cristo, anti-Pablo na. Operians, anti-Pablo na sila. O uban pa mga Messianic anti-Pablo, kay dili sila motoo nga kining Masyak mao ang Elohim nga labaw sa tanan. Samtang kung si Apostol Pablo ang posultihon, kinsa ning Masyak? Matud pa niya na tao ang Masyak,
Kinsa ning Mashiach? Ang Elohim nga labaw sa tanan, daygon unta hangtod sa kanturan. Unya di man nila madawat nga ang Mashiach Elohim, tao raman yun para nila. Munang anti-Pablo ni sila. Tanan nga dili mo tuo sa pagka-Elohim sa Mashiach, mga anti-Pablo na sila mga igsoon. Oh. Unsay gingon sa Juan 4:22. Mismo si Adonai Yeshua nagingon, Hayeshua miit hayehodim hi. Ang kaluwasan ila sa mga Hudyo. Dili ila sa mga Operians. Dili ila sa mga Christians. Dili ila sa mga Muslims ang kaluwasan. Ang kaluwasan ila sa mga Hudyo. Ang kaluwasan nagagikan sa mga Hudyo. Busa ka mo mga Operians, kung gusto mong maluwas, mukuyog mo sa katawhan sa Elohim nga mao ang mga Hudyo, ang tinuod nga Israel. Di kay kamo mag-angkon-angkon mo nga Operians mo, kaliwat mong yuktan, yung pagkahuman mo, angkon mo nga Jacob Israel mo, pagkatoy-toy ninyo, pagkaturpe ninyo, kinsay nagtudlo ninyo ana? O, muna nga ang inyong pagtulunan, papuntang imperno. Dili papuntang kaluwasan. Nanuman, inyong gidlubag-lubag ang Biblia. Wa niyo sundang, so hostong pagsabot sa Biblia. Muna na ang mga igsoon na dapat inyo nang hinusulan, ayaw mo pasaylo, biya mo sa mga pagtulunan nga bakak, ay mo bulag sa pagtulunan sa mga Hudyo, kay ang Biblia di mausab. Juan 4:22, Hayeshua miit hayehodim hi. Ang kaluwasan nagagikan sa mga Hudyo. So ayaw paghimog-imo mga igsoon. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Yaakov. Bishem Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. Dalaygo ng Adonai, mga igsoon. Og akong pangmustahon ang atong mga kaigsunan, atong mga kaubanan kahila na nagsyabat karon diha sa Panimalay ni Brother Will Guabis, diha sa Albor, Carcar City. Og sa Panimalay ni Brother Joel Salis. Kumusta mo diha? Brother David Bacos Senior o Brother Undong David Undong Junior. Manginaota nga magbalik na ang atong Shabbat basin sunod nga Sabado, basin magkatigom na ta dito sa atong Siol mga igsoon. So kauban sa ni Brother Manuel Reyes diha sa Dungguan Perelos Carcar. Manginaota nga karong sunod Sabado magbabalik na ang atong panagkatigom diha sa Siol nato sa Dungguan Perelos Carcar. O diha usab sa Panimalay ni Brother Glycerio Salod, ni Brother Glenn Salod, Brother Litlit diha sa Tubod, San Fernando, Cebu. O, kumusta sa inyong Shabbat ya? Hinawtan nga dunay manalangin kaninyo. Diha usab sa Konsolasyon Cebu maigsoon sa Panimalay ni Brother Mario Jabel. Kumusta kaninyong tanan? Hinaot nga mainiton ug madasigon kamo kanunay diha sa pagtuo sa Adonai Yeshua. Og sa kahila usab dire sa Sangat, San Fernando, hinaot nga Adonai Yeshua magauban kanatong tanan. Baruch Hashem, hallelujah. Dalaygon ang Adonai. So kini ang inyong ubos nga lagad diha sa Adonai, Brother Gideon Silva, magaingon kaniyong tanan nga bulahan ang tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuo og magatuman niini hangtod sa sunod nga Shabbat. Shabbat Shalom kanatong tanan. Baruch haba Bishem Adonai. Dalaygon ang nag-anhi sa ngalan sa Adonai. Shalom, Shalom.